Ngayong buntag no, mga kaigsuonan nga mga nanagtanaw o namati karon ining atong ah, minugbo nga pagpasabot basin og mahibulong mo nga no nga naghisgot or nagpasabot may pinaagi sa Biblia. Kini tungod manggod sa unang panahon sa gikan pa sa akong ginikanan kaniadto. Ana-ana sa ila ang kalihukan pinaagi sa pagpakunsad sa espiritu. Unya ni anang mga higayuna na pamatud-an o namatikdan nga magka maayo ang resulta uban sa isip pagpakigrelasyon dito sa Dios basta maayo lang ang hisgutan, maayo usab ang dagan sa maong buluhaton. So, sa akong na saksihan kaniadto gikan pa sa bata pa ko na nasaksihan o nakita ko ang sistema sa ilang mga buluhaton sa una. Aduna sila'y kalihukan nga magtigom sa kada adlaw nga Biyernes ug adlaw nga Martes. Kanang duha ka adlaw sa sulod sa usa ka semana. Kanunay nila na nga ginabuhat. So nakita ko ug saksi ang duha ko ka mga mata sa akto nga panahon nga sila ana-ana naka insert or nikonsad ang espiritu, sila musulti og nagkalain-lain nga pinulungan nga sa matag usa kanila dili magkapareho ang lingwahe sa ilahang mga ilitok sa matag usa. Di siyempre ako kay bata pa man ni atong higayuna, kini ako lang kuan lang nako sa inyo, ako lang ning sugilon kay mo mao gid ni tinuod dinhi man pud gid pod mi mutikang kay og dili na mo isulti ang sinugdan. So wala tay insakto nga pundasyon sa atong pagpasabot. Karon sa diha nga aduna nay daghan nga nahimong ikonsaran, ang buhaton sa akong amahan iya kining ilahi or ilain niya ang katong mga perfect sa pagpakigsulti mutubag sa iyang mga pangutana nga sigon usab sa sistema sa lingwahe. Kay ang akong amahan nga musulti didto sa maong gikonsaran ug unsa nga matang ang iyang isulti mausab ang mugawas nga sinultihan sa akong amahan didto ni adtong tawo nga nasudlan. So sa diha nga mura og perfect na or maayo ang iyang kuan kay ilhon manggod na siya og dili ba iya sa dautan kay maila man nimo og ang tawo nga masudlan sa dautan musulti usab kini og dautan, mupakita og pagtudlo or mubarog didto sa maong higayon, sa higayon nga sila na nagtapok. Maila nimo ang matang sa espiritu nga mosulod nila kay adunay mo aksyon o
tudlo bisan unsa unya musulti og dili maayo na nahasupak na sa kabubuton sa Dios isip maoy gibantayan sa akong amahan nga dili kasulod or dili siya kunsaran sa dili maayo na matang sa espiritu. Kung maayo ang iyahang pag-esplikar kay kini siya investigaron man, so ilain to siya. Dayon magkuha na sab ang akong amahan og lain nga kuan kanang gitawag siya maayo nga matang, maayo motubag, maayo mopasabot or naa siya ibalita sa iyang pagsulod ni adtong lawas ni adtong maong tao. Ipabarog usab kato sa akong amahan. Iya silang ipaistorya silang duha ug unsa may ilang mga sabi tawag anang ilang balita or pagpangamusta og tagadiin kay kumpleto man musulti man siya og diin siyang lugara kinsa siyang tawhana nga nisulod ni adtong kinsa siya nga espiritu nga nisulod didto atong tawhana. So dunay mga ngalan ang espiritu nga mosulod, dili kay katong tawo nga nagsulti maura sab siya rapod ang muangkon nga siya, dili. Mga ngalan sa mga tawo nga mupahibalo or mupasabot nga siya taga didto ni anang lugar. So nakita nako ug nasaksihan nako nga maayo ang sistema sa dagan na niadtong higayon na tungod sa akong kabatanon. Kami akong igsuon si Aldrin, si Jundel na akong igsuon, gagmay pa mi, magtinanaw lang mi kay wala pa man mi apil atong higayon na. So nakita namo nga maayo ang sistema, nga maayo ang mga pagpasidaan. Adunay mga pagpasidaan nga ug doon na mo'y bation nga dili maayo sa inyo kaugalingon, ayaw pugni ninyo. Inana ang sistema, pugni ang inyong kaugalingon aron nga ipapagawas ang maong espiritu nga dili maayo. Mao manggod ni wala masabti sa uban. So ako ni anang higayon na wala mi masayod kay walay preacher nga nagsulti or walay pastor nga nagsulti sa maong mga buluhaton ni adtong panahon na. Kay ang akong amahan nasakop sa relihiyon ni Milanio Saison nga taga Bilyaba Liti. O ni adtong higayon na gihimo lang pod usab ang akong amahan nga medyo siya maoy gisaligan sa maong nga buluhaton. Kay wala may lain doon na gani ko na istorya nga membro gyapon sa akong atong sa una nila nga grupo nga wala gani siya masayod nga naa di ay na siyang buluhaton na ang may tungod sa pagpakonsad sa espiritu. So ni anang higayon na walay nasayod bisan ako ni atong higayon na wala koy ibang kaagan nga kini di ang buluhaton na aduna nakapatik sa kasulatan o sa Biblia nga naa di ay siya sa Biblia. Unya ang sistema gitawag kini siya kagibuhat man kini sa panahon sa kang Ginoong Kristo sa kanang nakasulat sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 1 nga nagkapapareho nga managsulti ug nagkalain-laing pinulungan pero aduna siya'y ingnon ta sukod or kinutuban nga gitawag lang siya og patinga bot pasabot pasiuna. So ni ana ang higayon na
na hitabo nga kini ni ang kay kini lagi wala man lagi pamihanaw aning istorya. Nahitabo nga giabtan mi og usa sa misyonaryo sa pagtulon ang PBCM nga nganlan og Valentin Jaime, kauban niya ang iyang asawa nga sa ila po daw pag mantala sa unang panahon sila nagsinina og sako, mao po daw to'y ilahan gisunod. Pero sa ilahang pagtaak sa liti gisugo sila ni Master, giingnan daw si Valentin kay mao man po iyang sugilon diya man ko sa aktual sa pagpakigsulti niya sa akong amahan aron nga makabig nila sa pagtulunan nga PBCM. Pero anaan na kami daan nga barugan nga pagtulunan katong buluhaton sa pagpakunsad sa espiritu. Nianang higayuna naabot si Valentin akong sumpay. Si Master daw nag-ingon sa iya ni Valentin nga Valentin, mao daw ni sulti ni Master, Valentin, adtua sa liti kay ana ako'y akong katawhan nga mga sudlanan. Ingna ha nga niabot na ang numero nga sila kinahanglan na nga mo dangop na dire kanako. Muna siya nga pagkasulti kay niabot na daw ang numero. So sa diha nga nakadungog or nasulti niya didto sa akong amahan, wala musupak ang akong amahan kay ang ilang leader kato si Milanio Saison nagsaad man nga mobalik siya bisan dito sa akong inahan. Giingnan ang akong inahan usab nga mobalik daw siya sa lugar nga letter M. Unya sa tugma-tugma nila basin daw og mauna kay ako may buot naman ko anay kayo na nako sa mga 6 or 7 anyos ko. So makapaminaw nako og unsa may mga topiko sa ilahang istorya o unsa man nga mga kanang topic sa ilahang panag-istoryahan. Adi nagdesisyon nga moadto pero dili pagpamimbro. Ang pag-adto sa akong amahan para lang pagsuta kung siya na ba ang leader ba nila sa unang panahon. Kay nagsaad man lagi nga magkita daw sila naong por naong. Mauro po na gitimanan sa akong amahan kanang sultiha nga moabot ang panahon liyo nga magkita ra unya tanaong por naong. Muna iyang gitimanan. Karon pag abot daw nila kay sila ra man tong 5 dito na adto. Akong uyuan, akong inahan, akong amahan og usa ka ig-agaw ang uyuan sa pag-agawan. Ang sulti gyud didto sa pagduol na nila sa information nga nagsulti aw naglingkod si Master. Niingon daw si Master, ingkidhat siya nga dala katawa nga naghangad. Kay natural, nagbarog si Master naglingkod mo. Medyo hangad si Master. Ingkidhat si Master ingon nga, di ba niingon ko nimo nga moabot ang panahon nga magkita ra unya ta naong por naong. So diha sa walay daghan nga pag duha-duha or walay pagduha-duha ang akong amahan niyukbo og muhalok unta siya sa tiil.
Unya wala man siya pahaluka sa tiil. Paamin lang siya, gipaamin. Hindi. Ingos, master, nga ikaw gidi ay pa. Ang ingon akong amahan nga ikaw gidi ay pa. Gipapa niya si master. Hindi. Ingon po daw si master nga, gani. Abot na gyud. Muna siya ay sulti. Unya, napamatod ang usab kini sa lain pod nga sistema nga mga kasinatian nila sa sila dito sa Pilimiro nilang pag-abot bisan ang akong inahan. Gingnan usab siya nga di ba niingon ko nga moabot ra gyud mo sa akong atubangan. So diha nalipay akong ginikanan. Diha nagsugod nga namimbro mi sa pagtulon ang PBCM. So sa diha nga ingon ni ana pila ka tuig kay dugay kay mi na membro 84 mi na membro 1984 hantod na lang niining mga higayon na bisan og nawala na ang akong ginikanan membro gyapon ang akong ginikanan sa baang pagtulunan. Pero sa diha nga ang akong amahan medyo may edad na unya nawala ang maong founder nasayod si master sa buluhaton sa akong amahan may tungod sa pagpakunsad sa espiritu. Giingnan niya ang akong amahan maayo na loy pero og dili magtarong daw maura sabnay magduot sa tao nga dili magtarong or dili magbinuotan maura sabnay magduot. So natural tungod kay gisaliksik man gyud sa akong amahan bisan ni adtong namimbro na ay bawaan man niya og ang musulod ni anang tawhana iya sa daotan tungod sa mugawas sa iyang baba makiglalis sa iyang mga pagpangutana. Ang akong amahan makahibalo usab siya sa pagtangtang ni adtong espiritu ha. Aduna siya iyang hikapon nga automatic kini nga mugawas sa lawas. Daghan ang iyahang mga nahimong natudluan. Ambot og buhi pa ba? Katong panganlagbin nga chapter president. Asa to siya nga chapter. Unya sila si Adila Kaamik. Iya og ang iyang bana sila si ngalan aning bana ni Adila. Luis. Pila ka bisis didto sila nagtuon sa balay mismo ni Luis ni Adila Kaamik nga chapter president usab sa Cotabato. Sa kadugay namo nga nag-steady sa compound wala ko'y nadungog nga mauna gisupak ni master ang bulaton sa akong amahan. Wala ko'y nadungog. Pero sa diha nga si master nawala kay nagpakita man si master sa iyang pagkatawanan siya namatay didto sa iyang anak nga maupoy chief evangelist. Iya kining nga supak kay matud pa niya kay pila ka beses ang akong amahan nga naghaligwaos ni atong mga higayuna kay ang mando ni master didto kaniya nga iyang ipasurinder didto sa anak nga si Reverend nga iyang anak nga chief evangelista sa mao nga pagtulunan PBCM. Kumo kay dili gusto og unsa kahay na asa iyang huna-huna basin kaha og pero diha ko nituo nga naa gyud ay sukdanan sa kapila nga siging balik-balik wala gyud kini dawata
gidawat sa pagbisita, pero sa sugo nga dapat ipatuman ang maong buluhaton kay mao daw ni Master pa sulti dito sa kong amahan, maoy susi sa kaluwasan. Panahon nga ikaw makunsaran, ana usab magauban kanimo na ang Dios. Og Dios man ang mukunsad, or dili man pud tanan na lang pud na mahimong Dios. Naa may mga balaan nga mga espiritu nga isip usa sa mga sakop sa Dios, sama sa mga manlulunda nga mga sulugoon. Dili sabton nga once ikaw masudlan Dios na ka, dili. Kini usa lamang siya ka pantalya o usa lamang siya ka jacket nga imong igasulob bot pasabot. Dunay manalipod nimo sa panahon nga ikaw anaa sa malisod nga sistema sa material man or sa unsa man nga sistema. Dili kay abi kay nakunsara na Dios na ka, dili ingon ana ang sistema. Nasaypan lang. O siguro di gyud tingali pod kay dili pod maoy gitudlo. Nya moingon pa nga iya daw sa yawa. Ato ni nga pamatud-an. Kay dili tanan espiritu daotan. Gikinahanglan lang ta nga mopili sa maayo. Kay sa tinuod, mas daghan ang espiritu nga daotan nga muilog nimo kaysa maayo. Bisan pa ibutang tagdaghan ang maayo, pero kay nahisayod na ta nga ang daotan numero 1 sipat, numero 1 dili motuman og sa kuan pa linyada, og do na may imong paliton sa grocery kay mo naman ay uso karon 1 lane, usa ka linya. Pero makita nimo ang tao nga bulok sa tao nga dili maayo kay mo baliot gid to. Makita nimo mo saliot to siya sa nauna kay gusto nga mo una. So wa ko mo ingon nga kana siya daotan, pero usa sa sipat nga pagkatao. Naman na espiritu man na sulod man na niya. Munang moingon ko nga ang tao nga nasudlan og maayo usab ang iyang ang mugawa sa iyang baba. Pero og ang tao musulti og dili maayo, labi na og magbutang-butang na sa tao. Aw, nasabtan na sad ninyo nga kanang tawhana gisudlan sa espiritu nga dili maayo. So ipasabot nako sa inyo nga ang tinuod nga katawhan sa Dios sudlanan sa espiritu, og walay tao nga mubabag niini, mupugong ni ana. Bisag si kinsa ka pa nga leader sa usa ka relihiyon, pwede kang musulti og maot or minaot didto sa tao nga dili nimo gusto. Pwede kang manamastamas sa tao nga imong panamastamasan tungod kay sa imong hunahuna ikaw maoy insakto. Pero hunahuna sa makadaghan, walay tao nga nakahibalo og kinsa or unsa siya nga matang nga pagkatao. Ikaw lamang ang mahibalo kay ikaw may nasayod sa imong kaugalingon. Kung naa sa imuhang pagkatao ang pagkaigihan, pagka chismosa or pagka yawanon nga huna-huna, naa ang kasina, nakasulat na sa Biblia, naa sa imong huna-huna ang pagpanapaw sa may mga bana o sa may mga asawa, naa sa imo ang kadalo. Aw, kanang mga bahina, hilabi na ang paghulos og kinabuhi or pagpatay sa imong isig katao. Klaro na nga naa ka sa pangniyawanon
nga mga buluhaton. Pero sultihan ta mo, ikinahanglan usab nga sutaon og ang maong espiritu iya ba sa Dios. Bisan pag ikaw nahimo ng sudlanan, kay aduna usay magtakuban nga magpakamaayo, pero dautan di ay maayo mo pasalig, makita nimo nga maayo siya nga mo abi-abi diha kanimo, pero sa sulod sa iyang kaugalingon o sa sulod sa iyahang panimalay, salbahis di ay. So kanang mga bahina, wala ko'y labot anang mga bahina, pero ako lang ipahibalo ninyo nga ingon ana ang mga matang sa tao, makita nimo og masabot og unsa siya nga klase nga pagkatao. Bisan sa imong kaugalingon, pangutan-a imong kaugalingon og nakasiguro ka ba nga anaa ka na ni anang relihiyon na naluwas ka na. Kay dili ang relihiyon mo'y makaluwas, kung dili ang pagpakigrelasyon dito sa Dios. Kay wala kay laing ikauban. Panahon nga ikaw mawala or mamatay ang imong unodnon nga bahin sa atong lawas, kay unod raman ta. Nakasiguro ka ba nga ang imong paingnan Dios? Kay kung wala, hinuktuki, huna-hunaa sa makadaghan ug unsay maayo. Kay dili ang relihiyon mo'y makaluwas, kun dili ang pagpakigrelasyon dito sa Dios. So muna ang akong buot ipasabot. Parte sa buluhaton sa akong amahan, nakasiguro ko nga once ikaw kinunsaran, nakasiguro ko kay mauman sab ang sulti ni Master, mauman usab ang sulti nga kung ang Dios ikauban nimo, walay mahikaw gikan kanimo, or walay mailing, sabay tawag aning walay kulang, wala nay kulang sa imong kaugalingon, para gyud nga masabtan sa tao ug unsa gyud niya. Akong basahon ang usa, kay basig mo ingon mo nga iya raman na sa kang Ginoong Jesucristo, mubalik na mao ra man nay kasagarang gisulti sa akong mga kaigsuonan, mubalik na sabdaw didto sa panahon sa kang Ginoong Jesucristo, imbis daw nga nana sa Espiritu Santo, nganong mubalik man gyud daw didto sa kang Kristo nga gipahunong naman na, giwala naman na. Unya, ibutang-tang giwala, nganong nagsige man mo ginamit anang Biblia, hasta pa ang history gikan sa amahan nga si Jehovah hangtod sa anak nga maoy inyong gibot ipasabot nga gipawala na or gipahunong na, nganong magsige man mo gamit. Tungod kay dili mo makapabarog sa Espiritu Santo ug dili mo mutikang sa unang ang ikaduha, sa unang ang nga mao si Ginoong Jehovah, ikaduhang ang nga mao si Ginoong Jesucristo, dayon sa ikatulong ang nga mao ang Espiritu Santo. Kay tulura man tulura ang gihisgutan sa Biblia nga maoy sundon sa tao nga kinahanglan ang imong tuhod mapiko. Unsa bay mapiko? Imong tahuron or imong pagaludhan, walay lain. Sa karon nga panahon nasayod ta og doon na usay mabasa nga ang Espiritu Santo anaa sa ikatulong panahon. Kung pananglit man aduna kining buluhatuna ang pagpakunsad sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo, gipasabot man na, gipasabot kana
nga ang iyang buluhaton patinga lamang katong mga higayuna. Ania sa mga buhat sa iyang kapitulo 2 bersikulo 1 paingon sa 16 mabasa nimo na kanang tanan patinga. So adunay mosunod ana nga maoy angayan nga sudlan sa tao or angayan nga pahilunaan sa tao. Kay diha ni anang higayuna makalaom ka nga anaa kay mapaabot nga kaluwasan. Kay dili na nimo makita ang kaluwasan nga nagsiga ang imong mata. Walay tao nga buhi gikan pa sa una sa amahan paingon sa kang Kristo. Bisan gani sa kang Rizal wa gani buhi kanos si Rizal namatay. Kinilang 18 century. Do na bay atong mga ginikanan nga nakaabot atong apuhan? Wala. Tungod sa kataas na sa panahon. So nganong naamay mabasihan? Nganong naamay magkapupareho? Kana tungod sa nakasulat usab sa Biblia. Na history merely repeat itself. Ang mamao kaniadto mamao usab ugma. Og ang ginahimo kaniadto pagabuhaton usab ugma. So nasayod ko na kamong mga grupo nga mga maayo na sa Biblia. Kining akong sulti. Natural. Kaminusan. Kinsa langgog ko. Wa ko'y profesyon. Nga nabu na human. Dili ko Bible scholar. Pero sultihan ta mo. Dunay nakasulat sa Biblia nga dili kinahanglan nga scholar ka or imong gitun-an ang Biblia pinaagi sa pagtuon nga adunay taong magtudlo nimo. Dili. Kung ikaw tinudlo sa Dios, dili na kinahanglan or dili gikinahanglan nga adunay tawo nga maghatag nimo og giya para nga maoy imong balik-balikon og basa. Kay kung ang Dios maghatag og higayon or sugo didto sa tawo, dili pinaagig tao usab ang mo hatag ni ana, kundili gipaagi kana og mando. Sayod sabot ba mo unsay mando? Bisag unsa nga matang nga sistema basta mando. Ug moingon pod pananglit ko nga damgo na ako'y kauban sa pagtuo sa nangagi. Hambog kayo musulti. Pag moingon kag gidamgo, moingon dayog iya sa kabakakan ang damgo o tinuod man na may mabasa. Pero og imo nang dalhon na siya nga rason tungod kay damgo. Nganong sa kaulay ang mga adlaw nga moabot ang kaulay ang mga adlaw nga ang iyang mga katawhan magdamgo og mga damgo, kinibay dili tinuod. Gani ang nagsulti ni ana dugay ra pod nga nawala. Dugay ra nagpropesya. Pinaagi gyapon og damgo. Bisan si Apostol Daniel ang iyahang gipamatuod hantod karon mabasa pa nimo naas pinadayag kanang mga trono nga gilingkuran sa mga dagko nga mga magdala sa timbre. Di ba na damgo? Basaha gani. Nganong ni gamit man mo ana nga kanang mga kuana gigamit ni anang mga himbis nga gihatag og simbolo nga mga nangsininag mga kutamaya. Nganong ni gamit man mo ana nga saad man na sa kaulay mga adlaw, damgo man na. Gipakita man nagpananawon. Ang pananawon bay nakita nimo literal nga nagsiga ang mata nimo? Wala. Pinaagi na og damgo.
damgo ka na. Onya, og imo nang dalhon ng rason nga ang damgo daw iya daw sa alaot daw ang nanag tuo pinaagi sa damgo. Kay mapakyas lang daw. O tinuod, mabasa man na. Pero ang akong pangutana, kinsay nagtudlo nimong magwali ka? Natural. Nagi ka itudlo. Kami, ang natural. Moingon pug ka. Kisa po'y nagtudlo na mo. Oh, kaminusan gid minimo. Number 1 gid mong makaminus. Kay kauban gud tas una. Pero dili mi makig kuan ninyo. Makig kulukabildo parte ana kay unsa may labot. Kanya-kanya man tag kaluwasan. Ang amo lang. Ang sugo nga gihatag sa amo bisan si master. Bisan ang akong anak nga nakatulog. Moingog nag-istoryahan na mi sa akong asawa, parte sa espiritu kay ang ako nga dili na lang lagi. Kaya kung una-una naa naman gud si master para sa unsa pa man. Naa naman si master, naabot naman ta sa tinuod. Di, ingon ko nga, pero okay mangyapon kay kinini ang mabeta masayod sa panahon. Ilabi na kay si master wala na. Unsay sulti sa akong anak nga natulog. Niliso, ingon. Buhata. Ayaw pagduha-duha. Dako ang iyang tingog. Buhata daw, ayaw pagduha-duha. Di, nakurat ko, kung anong nisulti man siya ato nga, natuog man. Di, natural. Ipukaw sa iyang mama, ipangutana, uy, unsa man kadong? Nil, namatay na rin ba ng anakan ako? Nilmar Mabini. Unsa man kadong? Unsa man to imong sulti? Unsa itubag sa akong anak? Wa ko kay baw, oy, natuog ko. So ingon ana nga sistema. Pero natural, normal man na. Pwede tuhuan, pwede pog dili tuhuan. Depende na lang na. Pero sultihan ta mo. Sa inyong huna-huna nga wala mi katungod o kinahanglan bagyod nga dunay mo tudlo nga isip maoy mag-guide para nga makakat-on mo ni ini nga maong buluhaton. Ato lang sundan. Ato basahon din sa 1 Korinto sa iyang kapitulo 2 bersikulo 10 ngadto ang atong pagbasa sa 15. Niya, patalinghog Kini gipadayag sa Dios kanato pinaagi sa espiritu kay ang espiritu nagtugkad man sa tanang mga butang lakip sa mga kinahiladman sa Dios kay kinsa bang pagkatawhana ang nasayod sa mga hunahuna sa tao gawas sa espiritu nga anaan ni anang tawhana. Maingon man usab walay bisan usa nga makasabot sa mga hunahuna sa Dios gawas sa espiritu sa Dios. Apan kita na nagpakadawat dili sa espiritu nga iya sa kalibutan. Postag kadali. Duha ka matang ang sistema sa espiritu adunay iya sa tawhanon or sa unodnon ug adunay espiritu sa espirituhanon. Mao na nga dili pwede nga imong mo interrupt ka or imo siyang babagan. Kay nakasulat ni sa Biblia. Kay kung wala pa ni unta ning Biblia, wala pa unta ning nakasulat, wala ko ron. Wala meron. Kami mga anak ni Leo. Dili mi ninyo makita din hiron sa social media.
Kini tungod kay wala usab kami magdahom nga moabot di ay sa ingon ani. Bisan ang akong amahan wala magdahom nga dili pud ay dawaton ang iyahang buluhaton nga gisugo nga iyang isurrender didto sa kang reverend. Wala man magdano kang amahan nga dili day dawaton hantod naabot naman lang gyud ang panahon nga wala gyud dawatan nangalunod pa mi pagbalik namo pag uli namo diri sa Leyte. Hunang perting kahiubos gid niya. Apil ko, saksi ko niya nahigayon na kay kami ubana atong nangalunod tungod sa ilang gipakita nga dili makatarunganon unta nagbalibad sa insakto dili kay gipaagi pa nila sa social media gihapon na kami pa ang gipasanginlan nga adunay gipangpatay yun sa pag pero wala tay mahimo ana so mao ni adunay kalibutanon ug dunay espirituhanon kun dili sa espiritu tubalikon sa 12 sa kapitulo 10 sa taga Korinto kapitulo 2 bersikulo 10 ngadto sa 15 sa 12 kaman naman nato gipasabot ganina. Apan kita na nagpakadawat dili sa espiritu nga iya sa kalibutan, kundili sa espiritu nga gikan sa Dios. Aron kita na nagpakasabot sa mga hiyas nga gihatag kanato sa Dios. 13. Og kini among panagsultihan dili pinaagi sa mga pulong nga gitudlo sa tawhanong kaalam kundili gitudlo sa espiritu nga kita magahubad sa mga kamatuoran nga espirituhanon ngadto sa mga tao nga mga espirituhanon. So ang makasabot lang di ay nini kadto lang pong mga tao nga aduna usab sila'y espirituhanon nga panabot. So sabto na to nga kining tao di ay nga dili mo sabot pinaagi sa ipasabot hilabi na sa parte ni ining maong topic nga pagpakunsad tungod di ay kay sila kalibutanon sila. So dili wala tay paglaom or dili ta makalaom nga musabot sila or makasabot sila tungod kay sila tawhanon. 14. Ang tao nga kalibutanon dili makadawat sa mga igatudlo sa espiritu sa Dios kay alang kaniya kini mga binuang og siya dili arang makasabot niini tungod kay kini ugod kinahanglan mang pagatugkaron sa espirituhanon nga paagi sa 15. Ang taong espirituhanon magatugkad sa tanang mga butang apan siya dili pagatugkaron ni bisan kinsa. Napay magbuot? Wala. Maunay sigig balik-balik og sulti sa akong magulang, si Aldrin. Kinsa man mo? Kinsa may magbuot? Kinsa daw magbuot? Wala. Dili mo makabuot. Kung aduna may mo comment niini or musulti kadto lamang pong espirituhanon ang panghuna-huna dili ang yutanon kay puro binuang mabasa na to puro binuang lamang para kanila ang sulti nga espirituhanon. So wala tay mahimo dili ni amo Biblia mismo nagsulti
parte usab sa kunsad ug inyo man ang supakon. Dili usab pwede nga mahimo ra usab ninyo nga matamakan nga among ang rason kay ug unsa may inyong pangutana ani ara sab na dinhi ang tubag kadugay ninyo aning kuan aning Biblia karon na lang lugar dili mo maka kuan di na lugar mo kuan sa nakasulat sa Biblia tinuod anaa ang pangutana ang tubag ani ara usab sa sulod sa Biblia. Daghang salamat. So sa sunod na usab kita nga topic ug unsa may inyong mga reaksyon or pangutana sige welcome basta nagsulti mi sa tinuod misabot mi nga ang tao nga kalibutanon di gyud di ay musabot sa sulti sa espirituhanon. Daghang salamat mga kaigsuonan og maayong udto ug maayong hapon kaninyong tanan.